TV Patrol. Tensyon sa kinatong-ang sidlakan na sinati sa lokal pinagi sa pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Ang nagpadayong panagbangi tali sa Estados Unidos ug Iran nagpadayon sa paghatag og kakulba sa ekonomiya sa kalibutan nga nagpahinabo o nagpanghinabo sa dakong nga pagsaka sa presyo sa lana sa international nga merkado. Samtang nagsaka ang presyo sa krudo, ang mga lokal nga konsumidor o ang sektor sa transportasyon sa Usami City nagsugod na pagbati sa bugat nga palasanon pagsaka sa presyo sa petrolyo. Ang mga lokal nga motorista o mga driver sa public utility nagpadayag o nagpahayag og lahom nga kabalaka nga nag-ingon nga ang makanunayon nga pagsaka sa gasto sa sugnod direktang nga nakaapekto sa ilang inadlaw-adlaw nga kita o sa kanitibuk ang gasto sa panginabuhi. Niadtong Marso 10, nining tuiga, unang arangkada sa dakong oil price hike. Ang mga grupo sa transportasyon o mga lokal nga driver na nawagan alang sa malinawon nga resolusyon o solusyon sa international nga kasamok. Naglaom nga ang pag-ubo sa tensyon sa kalibutan ngadto sa makapastable sa presyo sa lana o makahatag o gikinahanglan nga kahupayan sa mga sumasakay o sa katawhang Pilipinhon. 1 TV Patrol.